First series for today sa atong DPC 2023 Sing Spring Tour Division 1 Bleed versus Geek Slate. So, game mo na to guys, idawag atong Bleed. Grabe atong Bleed adto eh. Mura gi-out class ginya ang Geek Slate adto nga time. And feel na out draft po dadto sa akong opinion lang guys ha. Ambot lang sa inyo ha. Pero sa akong opinion guys, medyo na out draft ato ang Geek Slate ato nga time sa Bleed. So let's see. Karon if muhandos na ba ning Bleed or makabawi pa ring Geek Slate karon sa ato nga game 2 forcing into game 3 pa. Pero Bleed Esports karon gigawas gapon nila ilang Lycan together with the Snapfire, no? A very good opening para sa ila karon kay syempre Lycan, Wolves, and of course Snapfire. Nga pwede nimo makuki yang Wolf, pwede nimo makuki yang Lycan itself, di ba? So dagan kay option si Snapfire karon nga matagan niya cookie. So, nice play para sa nice opening picks para sa Bleed. And of course, on the side of the Geek Slate, we have the classic nilang Nature's Prophet and Tuskar. Halaka, mugawas na diri boys ang Nature's Prophet ni Skem. And grabe naman. So, I think top carry ni karon, I mean not top carry, top GPM karon ata si Skem gisundan ni CDR or bali top CDR gisundan ni Skem. So nara ana basta nara ni sa top 3 si Skem karon sa GPN when it comes to carry. So grabe performance si Skem boys. So gawas na yang one of the signature heroes ata I think ni Skem is this Nature's Prophet. So kanig yung Nature's Prophet niya boys, grabe maglasong ni. Pero oy, tawon sila tong mga bans diri sa Bleed guys ah. Nagban sila og Brood Undying, Monkey King, and Kunkka. On the side of the Geek Slate, nagban sila og Enigma, Rubik, Danaga, Ember Spirit, and respetara na ang SF ni Jackie. Nga katong last game na to nakita, grabe. Mang solo kill mga hero boys, yung SF. Ganina, makuha pa yung Tuskar. Ito yung solo kill pa niya ang Doom. Grabe naman, dutang-duta kay Jackie ito nga time boys. Dutang-duta kay Jackie ito nga time. Pero tanaw ta third pick this Blade if mustik pa I think ilang gipick gana sa mid lane is last light Storm Spirit. Pero uy, gigawas na dere nga tong Elder Titan, the boy Stapler. Manumbak na dere tong Elder Titan. Gigawas na dere ang Elder Titan. Uy, grabe kaning Bleed guys ba, kung nabantayan ko sa week 2, murag ay pa sila nagpagawa sila mga strat guys. So week 1 medyo sa ade sa nato ni padaog boys para medyo mo kumpiyansa sila. Ngayon karon murag Bleed panggawas na ilang Elder Titan, gigawas na ilang mga Lycan. So murag scary na kayang first 3 picks para sa Bleed Kaya nasa like control, nasa like team fight, nasa like push. Para pa lang sa first 3 picks pa lang nila. Pero on the Geek Slate we have the Crystal Maiden. So one way also para sila para modela ni Wolf Disal. Kabalo naman ta kung ipang frostbite ninyo ang mga units no. Dili hero dugay kay frostbite no. Mahuman. So pwede na yung frostbite ang Wolf, and we have the Pudge. The Geek Slate. So posible ni carry Pudge or ano man, mid Pudge. So Pudge pick gikan diri sa atong Geek Slate no. I think carry ni kay murag Chada kini sa combination with the CM. So the frostbite into the hook, simple combo ra. So I think carry Pudge ni guys. Makita na to ning force nga Nature's Prophet off lane. And we have the Ursa coming from Bleed. So Ursa na ning Jackie. So medyo exposed na kay ilang draft dari. And I think mid laners ang kulang sa both teams. And I think ang ilang mid laner on the side, kasi na mag-pick dali. Ang Geek Slate ang una, mid laner nila Cordan, napa Ember Spirit, wala. Pwede sila mag-storm dali. Gihapon, wala kay Catch. Void Spirit, okay lang gihapon para sa Kuka. Any of the Spirit Brothers, okay ra. May hero ni Cordan dali. I think kailangan sila og wave clear. Storm, Void Spirit,
pack. Medyo lain pack. Pero I think tsada pa ng pack para sa Lycan. And of course, para sa ilang wave clear nga problema. Let's see. Ano sa kayo yung gihonahon na diya boys? Giba na dere ang Batrider sa Geek Slate. And sa kayo lang i-pick dere boys. Pango is still available ata. Yes. Pwede pa ng Pango para sa Geek Slate. Pango na pa. Spirit Brothers or Pango. Pwede nila. And there is a bleed. Nagban sila o Tower Blade. And Viper. Ban po diri. Beastmaster ang last ban sa atong bleed. Pero I think ang patitig ka sa last pick. Pero sa kuha guys okay. Pango ni. Uy! Kalimutan ni. Keeper of the Light. One of the best wave clear nga heroes karon. And we have the Keeper of the Light. Sa last pick para sa Geek Slate. Nang grabe kini ka uso atong Kotol karon guys sa ato ang tournament. I think number 3 siya sa most pick heroes karon sa DPC guys. Si Kotol. So, first is si Rubik, kaduha si Tiny, and katulo si Kotol. So, wala na ako naningala guys, kaya na-pick ni si Kotol. Kaya salimtan lang na ako guys, nga hindi Kotol. Pero, Kotol is one of the most picks there is sa DPC karon sa Southeast Asia, Division 1. O, uso kanya sa ato mga teams guys. And, so kaya last pick there sa ato mga bleed. The last pick is, mid laner at tayo lang kuwang. Kung dili nila i-mid si yun sa Snapfire. Ano pa Storm. Ay, giban din nilang Storm day. Void Spirit. And we have the pack. Sila yung nag-pack dere ang Bleed Esports guys. And of course guys, shout out sa mga viewers ka 15 viewers karon. Salamat sa pag-tune in dere sa Bisdak Nation, sa Bisaya casting na to dere. Although, naiuban dere nga dili Bisaya, you are very very welcome to watch our stream guys. Although Bisaya or non-Bisaya, you are very welcome to our stream. And right now guys, please like and share. And of course, type sa comment section exclamation notify para naman notified mo sa among future contents nga ipang post and of course future streams nga among upcomings. Alright? So, again guys, like and share guys, please. Makatabang na sa among bala ginagmayra boys. Salamat kayo boys. So, again guys, this is muna itong official broadcast sa Bisaya guys. So, walay delay dire guys. Ito stream. So, hello guys, itong for videos. Nag-lunch na ba mo guys? Ay ba mo pound siya guys Pagutom-gutom diya guys. Iba pa mo nag-lunch. Pag lunch mo, dalaan na lang sa computer boys. Dalaan na lang sa inyong computer inyong lunch tanaw ta dere banay ko ninyo on sa atong first series sa Bleed versus Geek Slate. So katong sa uban guys nga basig gawander mo ngano ako ra isa. Bakit ako mag-isa boys ngayon? Why is my partner not here right now? It is because my partner right now is taking his exams. And of course, syempre, ang atong sa dere studies first jud dapat. Before anything else, no? So, nagpa-exam sa nato dito. Siya 5 minutes na daw, mama na daw siya. Boys, so expected na nato siya basig sa second series na to siya boys. If di siya ma-traffic. Sa second series na to siya, pero ga-exam pa siya boys. So, ato lang sang subtone boys. So, let us understand na paano ba niya mag-exam boys. So, later on balik na to siya boys and we are now starting there is a Bleed versus Geek Slate first game di daw katong Bleed guys. And tanaw na to if ma-force ba sa Geek Slate dire ang game 3 or humano na dire sa Bleed 2-0 na nila ang ilang series for today and will take their first win for this DPC. Guys, again, ang first, second, third ani nga tournament guys first, second, third nga mga teams mo'y mosulod sa Berlin Majors. Mo'y ma-qualify para makalupad sila sa Berlin Majors. Ang first, second teams. Tapos ang first place nga team will get 400 points. Ang second nga team nga madaog is 240 points, DPC points. And the third team will get 160 points ang mga makuha nila nga DPC points aside sa mo-qualify sila sa majors. No? So, importante yun ng DPC points guys kay unsa man bobaya na mo determine kung makasud mog TI or dili guys no kay sa una siyempre point lang ang difference adto nga DPC points sa una wala sila kasulod ng TI ang Virtus Pro ang nakasulod pa kay Fnatic mas labaw og point kapin ang points so
Prediction guys. Ay again prediction. Ah, quick prediction ko dere guys. Dere gapan guys unsa boys, bleed guys. Kay murag wa sila itubag po sa like kan ganiya boys. Ang bleed and murag sa momentum po nila pero uy, wag ipakita sa camera na to guys. And na first blood nakuha na ni Cox killing Cordan sa iyang pa. Ay, wa ta nakita video. Nakapiyong atong cameraman nito boys. Nakapiyong. Shout out sa inyo mga viewers diya. Nga ka pa na nao karon sa atong stream. And share guys. And of course, type exclamation notify diha sa atong comment section para ma-notify mo sa amo. Pero na replay diri boys toron nahok ni Sal si Cordan. And first blood nakuha pa yun di Cox onto the keeper of the light and medyo backline ang si Cordan boys. Kilain na ni uy. Lain na ni guys. Uy. Nag-backfire din na itong pack. And early level 2 para kay Cox karon medyo gansi rin Cordan on the mid lane. Uy. Araray. Cordan. Medyo problema gini sa kay Cox ay. Medyo problema gini kay Cox karon on the mid lane. Okay, oh. Yung spaman. Wa pa kay face shift. Agagay. Oh, tayo na igo na. Pero on the bottom lane we have the Ursa and the Elder Titan karon. Grabe ka rin. Duha ka mga Busco Bros dire sa bottom lane dito. Ursa og Jackie. Paluon talaga. Paluon ka ni stapler ni Dobo. Sugot mo. Paluon mo ni stapler ni Dobo. Ako di ko eh. Uy, Norman dire may ginabirahan si Dobo together with the force. Sakit-sakit mo na ilang mga right click dire bottom lane guys. And Jackie Ursa medyo mang problema atong Ursa dire boys. Medyo lisod kay iduol sa atong Nature's Prophet sa bottom lane. Siyempre, later on, naman yung stand si Dubo kasi posible nila ma-set up pa niya atong unsa. Ma-set up pa nila ng atong Gixlate onto the bottom lane. And Jackie right now, level 1 pa to makita na itong sumbagay guys, mga level 2 guys. Ano yung bagay? Si Jay dire, boss, prediction. Sa bleed ko dire boss, sa bleed. Pero kamo boss, unsa yung prediction there? Pero on the top lane, napatay na si Snapfire dire pero uy patay po dire si Ice and double kill makuha karon sa scam. Grabe Pudge Diesel karon with an early lead para sa iyang Pudge Scamix. Oy, grabe si Scam karon boys, double kill pero Cox dire on the middle lane medyo ginapahirapan yun unsa dire Cordan boys. Siyempre nakakuha pag first blood si Cox dire. Nag-unsa pa yun, early levels with si Cox. Yahay kayong panahon sa itong keeper of the light karon there is a mid lane. Sana all yahay. Kung sa pubs tali ni boys, no? Medyo maglisod yung first blood dito boys. Bakit? Dili galihok imong mga kauban. Sinood ba na? Nga, maglisod og first blood sa sugod kay may uban AFK pas fountain. May uban, dili ka kasi naabot. Pero Dubo on the bottom lane will go down. Sakto kita atong prediction kini boss nga level 2 mo patay na ning bottom lane. Pero ice gari. Pero ice dire I like kan medyo delete na siya free game para sa yung last game guys kan natay CM Pudge dire guys. Medyo mapanish gini atong like kan guys kay simple ra kay combo dire. Frostbite, pag frostbite insta hook. Ala na. GG na. GG na ni. Sayon na kay hook. Pero on the bottom lane naman medyo nabigyan dito atong Elder Titan adto sa Force o Tuskar. Dari nga combo sa bottom lane. Sa game si Mark Perez dire Game 3 ni bleed 2-1. Game 3 ni bleed 2-1. So gusto pa tayo makakita game 3 si Bossing Mark dire. Para Gian, nice one Dobo. Si Arita, Dubo. Ayun. Anyways, on the top lane. And the bottom lane day. Jackie Lamau. Wala pa nato nakita ang Ursa dari kayo nga medyo nakita kay typical na to nga Ursa lane, di ba? Kay medyo malata yun mong lane kay siyempre Ursa biya kan mga slow. Siyempre ang kit sa Ursa is built around nga maka early game yung kill ang Ursa no because of his Fury swipes, Earth Shock nga slow. Pero karon no para sa kuha awkward mo si Ursa nga kanang farm type siya nga Ursa. Di ba siya pareha ng mga AM nga wala gi pang kill. So Ursa dagan may siya pang kill karon. So medyo weirdo gud kayo kung wala sila makill on to the early game gud. Kaya Ursa.
And ang first dire, og Narman, medyo good sa kay silang lane, boss. Naman dili effects ako, bay. Okay ra na, boss. Okay ra na, boss. Pero, uy, murag gusto sila ma-right click din Narman and force. Ang gusto kita to, uy. Gipang right, kapilar mo to right click, kilis, sabot Jackie, uy. Pero, DJ dere, murag try sila kill dere. Uy, wala, makunak ang iyang cookie. And DJ, medyo na-tapsing lang dito atong patch. Wag ni ko na kayang cookie. Pero gabi ang kakita mo sa last game niya is yun. Pero uy, isa kajut lang. Jackie at the bottom lane, ginabiraan na Narman of force. Dapat tayo available dere pero natay ice shard available. Pero wala pa nila lagi commit. Ana sila, sige. Ulat lang sa kanila. Pasiti na akong ikaduhang tag team. Pati yung tanis Jackie, boys. Ana siya. And here we go. Natay set up dere para sa ice shard, boys, ha. Pwede nila mapatay ni si Jackie Dizal if ever gusto nila. Pero uy, Cordan dere. Nag-una yung level 6 dere si Cottle of the Light. Nato. Pumot kayong game 3 ay. Hay. Gabi, dagan kay pabor karon sa draft sa Geek Slate, ha? Dagan kay pabor karon sa Geek Slate. Pabor mo or dere mo ni pusta, guys? Ilan mo dere mo ni pusta eh? Point ni pusta mo 0.1. 0.5 dere, 0.5. sa Geek Slate. Pero anyways, medyo lisod ngayon na. Uy, pwede kay bounty dre ha. Kita yung makakuha. Uy, nakakuha ni Januel tanan. And nothing for you here. Januel kay DJ. And DJ, walk of shame lang sa ta. Boys. Pero uy, Cordan dre agagay. Sakita, uy! Agagay. Sige, garason dre ni Cox sa yung Keeper of the Light. Of course, Cox, na say Boots of Trouble right now. Going on to the bottom lane. Grabe ilang pressure dere nga gusto ibutang sa atong Ursa. And murag dubo. Right now, on to the bottom lane. Push na sila sa alang tower. Sa push lang sa ta, boys. Objective lang ta, boys. Di ba mga players. Dari, grabe si Cox. Uy, sa stop on the top lane. Napatay dere sa ice. Pero uy, dubo. Huwag pa nilang ginasaitan dere, boys. Grabe sa iyo kayong Boots of Trouble ni Cox, boys. 6 minutes, boys. Kaina sa yung Cox Dizal. Uy, yun sa matog farm. At nag-2-1 blade na sila pa prediction ni Boss Alo. Gisunod ani. Ay, amot lang. Nisunod sila sa among prediction. Or nisunod sa atong mga comment diya. Let's see. Hindi, may tabo guys. Sa mukhang Cox. Oy. Samok yun, boss. 6 minutes. Nakabot of travel na itong Kotol, boss. And later on, mag-build siyang mga sayo pa nga hex. Pas farmer na gaya, boss. Unya, makabuild pa yung mga pro stop niya, mga hex. Ako, lain na. Pero Jackie, diri, guys. Tanawa, level 4 na. Level 4 pa di ay atong Ursa, guys. Walay dura diri atong Ursa, guys. On to the bottom lane. Wag na ako kakita ng sa Ursa karon. Ganong na-draft ning Ursa, guys. Gap ka itong Ursa compared sa yung SF plus game. Wala ko'y duwa itong Ursa diri, guys. Level 4 pa itong Ursa, guys. Nas bottom lane and naguba na ba ilang tower pero Cox diri man na yung Urn of Shadows. Going for the vessel na diri atong Keeper of the Light. Tungod lang atong first blood, no? Tungod na atong first blood ganiya nakuha ni Cox. Uy! Pero uy, ikaw di naka first blood ganiya pero Cox on trouble diri gikoil na diri. Cox low on HP, na-save pa snowball, Cox buhi pa and Cox will eventually go down. Cordan karon ganagan pero nice shard and orb available. Nakatakas as Cordan and Cox napatay na gyud sa bleed. Di ari. 3 heroes ni commit adto para mapatay lang si Cox. Ikaw Cox sa alingasa ra do kay Cox. Ana atong commentor dire. Plus 1 sa GS Geek Slate Cox na. Nagposta na di ay si Boss Toy dire. Boss kang Kuya Nick lang. Kanina ginasuportahan mi sa Kuya Nick nga page, boss. So, ginasuportahan mi sa Lupon ng Kuya Nick nga page, boss. Alright? Matik ato na mga tropa, pamilya na to diya sa Lupon ng Kuya Nick, boss. Hopefully na tubag naman pakutana, boss. Boss, patay na diha, geek. Na, medyo galasong yung geek karon guys, pero uy, bleed karon. Nasa la smoke of the shit, 3 man. Going on to the plane, ano sila? Kailangan na ito ni Patyo ng Pudge Bike. Kaya ganiharan ni, dili kakailabtan na itong password. Uy, pero nawala yung smoke. Nakita ni Januel dire. Na sila yung word guys ha. Nakita to nila. Ang bleed dire na medyo na disgrasya yung smoke. Januel gusto niya kwao ng smoke.
and Januel, na safe as snowball. Ang snowball sila ni Cordan. Pero uy, there's the hook para sa atong punch. Gikit-kit, ice natin dismember available pero di na gamitin rin ni Scam. Scam is dominating na karon para sa iyang punch. And grabe to ni Januel. Uy guys, wala na support 101 guys. Kaya kung mag-smoke, kung kabalo mo ga-smoke ang kontra guys, ay magdagan una mga support, especially mga position 5. Kay ideal dila na saluon ginato ng smoke gikan sa kalaban. Kay kung sa alak mo pa saluon imong core kani kung si Pudge ni salo kaniya, mapatay to nilang Pudge, di ba? So, ito mo itong anong misulong man si Januel adto. Mo to sakto nga support. Iyang gitank ang smoke para dili madtuan ang Pudge. And of course, nice play para kay Januel adto. Nakapatay pa sila og Lycan, di ba? So, gabi ka sulit sarap. Natank pa ni mo smoke, nakapatay pa mo offlane nga sa Lycan. So, here we go. Cox dere. Ay, Ursa dre, medyo layo-layo pang bat fuse tong Ursa, boys. Napay duha ka component kuwang. Atong unsa? Ursa, medyo kuwang pa gid ni siya og 2-3 ata sa yung gold. Yung order ba kay fast farmer ang Ursa, boys ha. Di siya parehaning uban nga carry na to, boys, nga pas-pas kay mo farm nga unsa, hero. Pero at least si Cordan dre medyo nakabawi-bawi pa. And karon ana siya balikan sa nato kay medyo na fail ta kaniya. And going to the top lane, nice ice na dre atang na pero si Scam. Grabe ka safe play. Nadara sa yung puno, boys, and they are trying to pressure this top lane para sa side sa atong Geek. And Geek, grabe gihok ang gidominate na creep ni unsa. Oy, ice kaluoy ba? Kaluoy ba ni ice boys? Pero oy, na smoke aron pero smoke po dre on the side of Geek Slate. Murang magtagbo sila, ay nagtagbo na gud si Cordan di ay. And here we go, the frostbite taba kay Coil nga buhat dere pero oy, ice sabot ilang nakita. Gi-upper cut ang atong ero, ang erong buang namatay. Pero si Cordan going in, gipatay na si Cox and hook will not connect. Kay Cordan ang split pie na disgrasya dadto. Pero at the same time, napatay gyapon nila si Cox. Grabe si Cordan dadto, kisudlan man jud. Gisudlan man jud atong Kotol, boys. NP bounce rush right click. Oh, unya ipabalhin ang Bisaya viewers dire, boss. Ana ang mga caster. Ay, if gusto mo Bisaya content and casting, boss, pwede ra mo dire, boss. Pero kung gusto mo mga Tagalog nga stream or broadcast, dito mo mas kuya. Taraw na sa iyong preference, boss, kung asa gusto Bisaya ba mo, gusto mong Tagalog, di ba? Or sa prematic na inyo na ng kabubot kundi or inyo na ng preference. Basta kami atag naman sa inyo Bisaya content. If gusto mo Bisaya, narabi dire, boss. Welcome kay mo dare sa mo ang stream and broadcast karon sa dare sa Bisdak Nation. So, anyways go sa mga 35 viewers na to diya. Don't forget to like and share sa to ang stream, boys, para makita po sa atong mga kauban Bisaya, boys, managhan natong community diri sa atong Bisayaan, boys. And of course, type exclamation notify diya sa comment section para update sa mo, boss, sa atong mga upcoming contents and of course broadcast sa mga sunod pa nga mga games. Kaya medyo taas pa ng DPC, boys. Taas pa ng DPC, boys. So, type exclamation notify para ma-updated jud mo, boys. Updated jud mo ani. Mas lingaw man ang Bisaya. Uy, naunsa. Matik! Kani si Boss Royal, Matik, Boss Royal. Mas lingaw yung Bisaya, boys. Kasi siyempre, mo gina itong mother tongue, guys. Oh, mother tongue yung Bisaya, murag bisag unsa gyud lap trip giga perbe bakit buisit Bisaya, oy. Kaya ba na usay kay di ta kasabot sa uban language ba, no? Pre, man hiraingon na nanay uban lawom na kay nga mga words ba di ta kasabot, pero kung Bisaya lagi tanan kabuang manggawa sa mga Bisaya, oy. Wordings dito, ambot lang. Kalma lang kalma. Dagan kay kabuang ang Bisaya, boys. Labaw lingaw, matik na na, boys, pero oy, Cordan rin, human na siyang Witchblade, guys, ha. Nana siya yung Witchblade, going for the Blink Dagger ng atong Path Disaldare, pero ang atong Keeper of the Light, yung Vessel, although medyo nakapaburo sa ganiha, sa sugod, Cox din, kakamatay naman si Cox, guys, ha. Nakamatay, so medyo hinay-hinay si Cox, pero Narmandry, grabe Narmandry, oy. Grabe, oy. Kapang mama man rin sa jungle sa bottom lane, guys. Murag gusto gid siya mahatag og vision para sa yung Nature's Prophet nga dili mahilabtan. Gabi ato Nature's Prophet dre, boys. Ganihara ni ga-farm atong NP, boys ba. Ganihara ni ga-farm atong NP, pero oy natay 2 months smoke of the seat.
gikan sa Geekslet, makita nila si Narman og murag mabait nila pero Jackie misukol dire. Pero naaday si Cox dire together with the Force. Dito si Prophet pero nakatakas si Jackie TP para sa bleed. Pero wala na po sila ng TP. Gipogos lang nila og TP ladto boys. And grabe. Nice earth shock para sa tong Ursa dadto. Wala na kulong sa Sprout boys. Ang atong Ursa dire makatakas ha. Pero Cordan dire hapit na siyang Blink Dagger boys. Medyo kiatrabog ka ng pack boys ba? Ka-experience mo na mga pag-pub mo. Anay pack nga wisit ka. Di ba madakpan ang yawa oy? Sa mo kakiat kayo. Napay Blink Dagger. Usay sabi na mo mag-yules. Yun this buisit. Di na may mamatay oy. Pero oy on the top lane. Scamberloo ng pads ng puso mo. Makita na din ni Cordan. Together, ultimate is papas sa Tulaykan. Gilwa-luwa na din atong pads. Pads, lamig ang luwa pads. Pero uy, grabe ka katangki din si Scam. Pero Janwell, nag-ultimate na din para mo zone sa ila. And grabe, ultimate. Tanan, duha ka ultimate. Ay, tulog yun eh. Kisses, coil, o shape, commit na dito. Wap pa mo namatay atong pads, boys. Binuang man eh, oy. Skim Berlo, Skim Disal. Pero oy nakita na Dubo, gi-uppercut na Ipo, Makunochi. Pakakakakak, bang! Gisi. Grabe ato wow. Pero si Skim boys ba? Kani si Skim taga CDO man ko boys. Kani si Skim di boys, gakita na ko na sa computeran sa una boys. Kanang manulong na sa money game, bet game boys ba? Manulong na sa bet game sa una boys sa Dre CDO boys. Sa to yung mga kauban. Kalimot ko basta na ito si Skim boys. Manulong na sila boys. 200k ang pusta. Dapat lang sila van boys nga. Nasa sponsor ba? Mag-vanan sila. Adto na sa dare. Magkikpustaan na eh. Mara ko sa likodan ni Skim. So ano, tanaw-tanaw. Silang dinawaan. Pero ako expect ni Skim nga ma-pro player rin si Skim boys. Kay kontra raman namon sa mga tournament sa una. Makita rin sa mga bet game. Udayo sila. Pro player ka Skim ba? Dako layo na kaya itong yabtan. Kani Skim, Bisaya ka pa ni boss. Kani sila Skim og si Cox og si Force. Tulo ka Bisaya dres Geeks late boys. Kusog mga Bisaya boys no. Kusog gyud lang team basta nadungagag Bisaya. Ipa pahibalon. Kabaga kay Cobal ang pads. Dota content try nyo i-live boss dari nga page. For the moment boss Warg Dota content sa for the moment pero who knows, basi next time, no? Na tayo Valorant, basi next time na tayo ML pod, pero as for the moment sa karon Dota sa yun among giuna. So, enjoy mong gigapan ato mga Dota games karon boss. So, stay updated lang. Type exclamation notified as comment post para makita na mga updates kaya base na mga certain announcement nga basi gusto nimo tanahon pero uy dagan kay galakag nang irumbuang nga tong dalaga nga si CM dere. Pero Bleed, gusto sila mag-rush together with this Ursa. And Ursa is foreign no, pero murag kabalo na rin Geekslate guys ha. Kabalo na rin Geekslate na nagigawas ng Whitehurst Taylor Swift. Pero uy, kurta gisudlan na, 2-man coil para sa ila ha. And there's the hook para kay Scam. Pero rada to, si Narman para mo follow up and Dubo will go down. Pero ice diri katinga na. And Jockey right now. Uy, mga katinga na diri po ang atong patch. Pero baga daw kay Kubal ang patch. Ana diri atong commentor and wala ba namatay atong patch. 1:1 na diri on the side of the both teams. Grabe naman. Grabe nga sumbagay. Tatsa kayo. Tatsa na kay bay. Tatsa na kay guys. Abi na ko nato yung sumbangay nga grabe. Igor naman ipatay isa oy. Igor man ipatay pero force day wag po apil first ha. Murag first Disal. Murag plano lagi nimo carry atong NPI. Plano lagi nimo carry ay nakoy feeling guys. Pero here we go. Scam. Gibirahan na tong dinosaur dere. Ang Jurassic dinosaur pakakak 250 gold lang sa lami oy. Makita mo ding ana guys. Kung core mo or even support patya guys mga dominated creeps guys dagko kay gold guys og XP dami kay guys na basta mapatay silingan na dahil mong Binsoy diha bossing taga kagiyan ra po das Binsoy boss home sa di mo ka farm nga team boys silingan naming Binsoy dahil boss pag ingon ni KJ nga naay Bisaya broadcast Matic search dayon ay nice ka Mark kuno ganani mo paminaw nimo boss kasi mo daw ani nga game to karon boss makita na karon boys is Geekslit tingali ko mo pabor
For the moment, guys, kay grabe. Tulo na gani kita mga niya boys. Kung nakita ninyo ganiya boys, giwadwad na ang ship sa Lycan. Giwadwad na ang coil, giwadwad na ang kisses. Wa pa ba namatay ang pad pero dere sa Russian. Here we go. Medyo ni jump ato ang sa dere. Sila na nag-Russian dere boys, ang Geek Slate boys ha. Geek Slate dere. Sila na nag-Russian pero murag ang gakahitabo mong gud ani boss is ang NP na ang gakahimog carry dere. Pero carry uy, nanatiglip ni rang dito profit rin, nasakpan si Cordan and Cordan will go down. And grabe. Or si Force gigihimo nilang carry ha, dere. Or si Pudge ang si Scam ilang gipahimog unsa dere, ikaw sa rotate dia, ikaw sa himog space kay si Force de atong carry. Grabe si gini nga strategy gikan dere sa Geek Slate guys. Bantog di sige glag-lag si Scam. Grabe. And Geek Slate falling low ng Russian dere boys. Pero kamao dere ang blin. Natay more kisses dere and pack. Napay 20 seconds dere ang pack para mo respond boys ha. Pero murag makuha na rin sa atong Geek Slate. Di na masukol dere ang bleed guys. Pero uy asa. Luwa ng DJ. Pero Aegis makuha na ni Scam. The snowball save. Gikan Tarnarman. Ginigate ang luwa gikan sa atong Snapfire. And safe ra daw. Ana sila. Grabe walay na himong bleed. Ito namatay yung Skurdan boys. Nakuratan sa kaya Januel nga nayon sa nanay Gleipnir. Wala kita sa NP karon guys. Uy, di na kaya madutla na ang Pudge. Dapag sakit ng NP. Banto ka rin sige farm si Force guys. Si Force day guys ha. Kay off-laner din sa Geek ha. Masig makaimong siya ang position 1 sa Geek. Dili, off-laner na siya. Ibali, muragihimo siya carry karon sa Geek. Multi-scam ang nag-unsa karon utility nga carry. Yung Pudge. Ano, as far as we can see, effective po ba yung sa ginahimo sa Geek Slate karon and Geek Slate with a 6k gold advantage karon. Atong Geek Slate and Scam, grabe kayaman atong Pudge. Grabe kayaman gisundan. Pero ang pinakadato dre, Kotol with the NP. Ay, nag-una na urusa guys. Yung kalit mag-una urusa. Pero Kotol, NP and Pudge, top 3 nila sa top network nila. Dool na kayo sa urusa boys. So, let's see kung makasukol ba ning Ursa later on. I think dili ba? Kamo guys, inyong opinion guys. Makasukol ang Ursa ni later on sa late game. Pudge NP. Tapos dagan kay makakite siya. Na uppercut, na Kotol, CM. No? Medyo lisod kayo ning Ursa nga carry karon. Provided sa line-up karon sa Geek Slate. Pero uy, nanasad. Sige, tripping ka na sa dare ang Dinosaur dare. And Dinosaur. Dugay mo alas dismember oy. Pak. Madisgast siya dere boys. Kwarta na sad. Sige rin pangwarta si Scam boys. Luya na ice dere. Sige magpangwartahan ni Scam ang na Dinosaur dere. So anyways guys. Kabalo ba mong guys? Nakoy trivia sa inyo guys. Gamay na trivia guys. Kabalo ba mong guys nga out of 40 players nga gaduwa karon dere nga tournament sa Southeast Asia DPC. 21 kabuk Pinoy guys. Half sa ilang half sa mga players Pinoy and I think 9 kabuok players sa anang mga Pinoy kay mga Bisaya. Daghan na kay nato boys no. Gisakop na nato dere ang mga tournament. Mura ka pasabot guys nga talented gyapon ang mga Bisaya guys. Nang talent, na skill ang mga Bisaya. Gahulat rag ma-discover. Kabalo ko nga dala sa atong mga viewers karon daghan po na mga talented ya, mga basig mga gamers mo diha. Basig mga gani aspiring streamers or aspiring pro players kapag ko dagan-dagan gyapon sa mga Bisaya mauwaw rang uban or wa pa gid na discover no. So sada kay tanawon nga kato mga Bisaya pips na to dire makita pa nato sa dire sa mga teams nga nangapil nga naa sila dire karon gadula sa mga big stage na. So gabi na mga Bisaya hacks pips ato dire pero on to the bottom lane Cordan nadakpa na po dire ni Force and killing spree dire ato Nature's Prophet with a finish. BKB going for the nullifier na itong Nature's Prophet dire guys. Wa na takasay kay Pac uy kaduwa naman nasakpan dire itong Pac guys. Atong giingon ganiha nga lisud na madakpan ni Pac uy marag nabaan man to uy ataya uy sige ba kadakpan dire Cordan guys. Ano kita kung kita na Pac kalaban maglisod ta pero sila bro easier kayo. Easier kasi na para Pac. Uy, pero uy, dubo din nasakpan. And the snowball onto Jackie. Jackie, ka problema karon pero there's the hook. Pero ni-connect siyang kauban. Medyo na-miscom dad to, guys. Ano siya? Okay ra to, guys. Pero 1 minute.
remaining pa para sa ilang ages ha. Pwede pa ni. Pwede pa ni. Kung gusto sila mo take ang objective. Pero ice. Murag matabuan nila. Agoy, DJ matakpan dire. DJ will go down onto this Snapfire. And DJ, medyo bad game kayo sa karon. DJ guys. Si DJ. Bad game kasi yung Snapfire karon. And Norman with the fish blink dagger going for BKB ang atong Oscar karon. So gusto gid siya mo save ang atong task. So nag-gem na karon sa yun sa Januel. Marag din na gusto pa ginawaon diri atong Bleed Esports. Gusto na nila tangon tanan vision nga available para sa Bleed. And of course, this will be a disaster pa sa Bleed if nagpadayon pa gapon ni. So guys, if nagwonder mo guys ngano ako ra isa dai ha kato mga bag-o pa ni sulod nato diya nga mga viewers, to those viewers nga bago pa ni sulod diri. Duha mi guys actually. Kaso lang ang akong isa pa kakauban guys is nag-exam pa. And of course, matik studies first mga views no. Kung mag-uyab-uyab gali mo, magalan yung ingon sa inyong mga baby girl nga or baby boys nga studies first ko. No? So, studies first ang dami daring dapita guys. So, nag-exam pa siya boys. Pero balik sa onto our second series guys. So, si Bench mabalik pa ang second series. Kung dito matraffic, makabalik na to siya. So, ano to guys? Nag-share ko lang. Update. Basta gusto mamati guys ba? Sa akong, sa akong chika. Chika minute beta guys. Pero, isa, ha? Deny din na isa ang DD. Pero, scam on to the bottom line. Nanay gem na rin. Grabe, oy. Asa man mga ward rin. Murag ito ilang ward dito sa Bleed karon guys. Kaya sa ilang triangle. And of course, kung dara rin mong ward, dara rin mo magtapok. Tawa, ilang ginahimo karon. Dara rin sila nagtapok guys. Pero nanay basher dito itong Ursa with the BKB. I think maka-burst down siya isa ka support rin or possible ang Kotol po. Pero I doubt. This should kay duol jud guys. Oy. This should kay duol guys. Pag ingon ni KJ. Ay, yeah. Problema kay sila sa punch. Uy, baga na kayo. Mo gud boss. Idaw gyud Geekslit kay giposta nako ang pambayad og kuryente ninyo. Hoy! Grabe si gana boss. Uy! Giposta mapambayad sa kuryente boss. Ay, bet responsibility dia bossing. Kabasing nga putlan sa kuryente dia boss. Grabe naman boss. Dakuha sa mong salig sa to mga Geekslit on sa dere no. Geekslit ato dere nga mga tao. Giposta daw ang iyang pangkurente guys. Grabe na jud ni. Pero guys, mga bettors diya, bet responsibly ra gid mo diha guys ha. Bet at your own risk ra gid mga bettors diha. I-share pa niyo diha nga ansa. Napay mabilin sa inyo. Bet ilingaw ra mo ni guys. Kanang unsa ba? Para na para na thrill. Para mo ang betting is para na thrill lang inyong unsa bitaw pagtan-aw. Pre, gusto mo to video challenging ha. Ito, nakapusta ko sa unag, 20-20 lang. Ayaw, matrail ako na, ma-excite ako na nga duwa kay sit. Akong 20 dire. Bala 20 ra puhunan guys. 20 ra tong puhunan sa una guys. So ma-excite mo kag tan-aw no if nakaipusta. Basta bet responsibly lang pero uy, nakita na res Jackie guys, gisumbak na rin ni Ipo makulit siya. And nanay, yes, available para kayo sa Jackie, pero uy, Jackie boy pagyapon pero naana diri irumbuang guys. Manglakag daw sila pero wa sila makita diri guys. Nastanan pa diri si Kotol. Na baka sila mahimo, Glimmer Cape is pop na pero uy, ina diri spark guys kay ganiya si Kadakop, Cordan. Taba kay Makoil diri pero uy, Geekslit nasayang na diri ang skill diri sa ato nga Bleed. And Bleed back na daw sila kay nga wala na koy wolf. Wa nang irumbuang guys. Grabe. Pero uy, Narman, wapa mahuman. Narman going in, pero ice ilang gusto. Dash side sa left side. Pero ni Adtog right side. Grabe, Narman dari, uy. And 2 kills ang makuha sa atong Geekslit. Kita ba to, boys? Gihatod sa pikas ang ice shot. Pak! Gisumbag din sa pikas. Dito sa right side. Bang! Grabe naman. Multitasking atong taskaruler. Bunahan na dari. Hex is now pop. Oh no, ka problema sa Jackie. Napag yung nullifier. Dili ka ba BKB. Pero nakaambak. Dress punuan na itong Ursa Warrior. And Ursa will save himself. Pero grabe ha itong Narman eh. Giano, labay ka shard. Pak! Isumbag na. Pak! Gikulata. Grabe oy. What? Gimurag ka na sa mga salida boys ba nga. Ano ito magbuto. Pag humanin butag bumbapak. Pinabiya na yun. Pinakalma. Nakalaka na yun. Pak. Huro, ginanganang Narman eh. Paglabay, pak.
Lakaw pinakalmas pikas isumbag ang unsa. Grabe. Pero Cordan diri going for Sage and kaya pa tong pack diri. Medyo nasiging kinabuhi pero not. Uy, nadakpan. Ay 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 ay. Sinabuhi pa tong pack diri boys pero uy gikasoberan pa ni Allen Cordan. Cordan Iverson sa Force diri and Force wala na yung madu diri. Force going for and sabi si Force diri Silver Edge. Silver Edge mo gusto ni Force diri. Ay sabi? Tiwas. Ayaw kumpiyansa sa baga nga sampot ni Pads. Uso donggab sampot rongal. Pero mapilde magyaw-yaw dayon. Matik Pinoy's gani. Matik. Dili ka Pinoy's kundi ka ni Hana. Pero uy ay diri madakpan. Gikit-kit na diri ni uy. Pero uy, si Jacker gikit-kit diri kay Scam. Scam falling through pero grabe ka tamke. More kisses gikan sa gawas. Pero uy ice namatay na. And Jackie karon more kayan tripping diri si Scam. And Scam will finally go down onto this. Yawa na tilawan na yun nila sakit diri sa atong Ursa Warrior pero force diri naulata pa. Pero Neon this diri si Pac and ganda diri si Geeklet anang blade. Uy musukol man dai may kamo ha kumpiyansa kay mga buhang nga mo ha. And nagdagan na diri ang Geek Slate and grabe. Abi sa pas tangki kasi oy gisi. Karwas. Wapay delikate ang kukuha ni Ursa. Trabis pa jud. Guba ang Cobal ni Pad. Pero instant rush siya na diri. Para sa itong Bleed Esport, 2 heroes down. Gikan sa Geek Slate right now. And that goes para sa Russian. Pero I doubt kung masugot ba diri ang Geek Slate. Here we go, Geek Slate. Kabalo sila nga na sila soda. Oy, pero Jackie, walay BKB diri karon. Medyo careful lang ga diya kay walay mag-amping nimo. Jackie, na-enrage na and uy, Janwell diri. Uy, napusulan sakit kay pero Jackie will eventually go down. And nazakpan pa diri sa Dubo. And 2-1. Nag-buyback pa diri sa Spuds, boys. I-buyback pa diri sa Spuds. And para sa ko, worth it ra to nga buyback, boys. Worth it ra ito. Napatay pa nila ang carry. Plus nakuha pa yun nila ang Russian. Oh, matik. Spuds ang Aegis. Diba? Wakay buyback. Ihatag sa kauban nga way buyback. Ihatag ang Aegis sa way buyback. Nice. Ihatag yun kay Scam, guys. Ihatag po kay Scam. Ang atong Aegis right now. And Aegis, Russian kill right now is brought to you by Bisdak Nation. Of course, guys, katungwa pa, kabaho diya, guys. Naaday may yun sa, guys, YouTube channel, guys. So, nara diya sa comment, makita rin niya mong YouTube channel. So, palihog ko, guys. Palihog ko. Follow po sa itong, subscribe po sa itong YouTube channel, guys. Kaya, mag-post po mi dito sa mga highlights, sa mga past broadcast na mo, or mag-live po mi dito. So, subscribe mo dito, guys. And, of course, guys, like, share nga page, guys. Type exclamation notify sa atong comment section dia, boys. Exclamation notify dia sa atong comment section para ma-notify you or keep updated sa atong mga upcoming post and broadcast sa atong Dota 2 contents. And kasi shout out daw from New York, Cubao. Ay, grabe ka naman dyan, boss. New York, Cubao, Shout out dia, Prince. Dia sa New York, Cubao. Grabe naman yung mga lugar diha, boys. New York, Cubao. Asa man na atuon, boys. Uy, pero uy, naka-ages na diya itong Scam Berlu dire. Pero Jackie, going for the Abyssal Blade. Nakita na to ang damage si Jackie ganyan sa Pudge, guys, Nakita na to ang damage. So, di kumpiyansa dire dapat ang atong Pudge sa pagtang-tang. Kaya medyo madutlan yun siya dire ni, medyo madutlan yun siya dire ni Jackie. Atong isa pod ka irong buang. Si Jackie, Disal, pero Cordan na dire. Yung Aeon Disc medyo underfarm ka dire itong pack, guys, Pero more kabalo sila nga na-factory. Pero kabalo gid sila nga na-factory. Naka-blink out ang atong pack. Lockgun baka Ice Shard will not connect. And Cordan being a nuisance lang para sa Geek Slate karon. Na-force lang TP na dos duwa. So nanay AC dire atong Nature's Prophet. Murag yung carry gid si Force dire, guys. So ginahimog carry dire, guys. Atong NP. Murag ginahimog si Scam dire mo nahimog unsa utility nga Chucho. Pero Cordan dire, doon na ba kayong kauwan, Uy, Cordan, kapanimaho ka dyan, Cordan, ingat! Ala ka nakita ni Norman! Ay, Norman, gabi nga panagna! Nostra Norman! Nanagna dire, pero TP out, diretso sa Cordan and Cordan, nakuyawan na! And we'll just go back. Kuyawan si Cordan na to, Ikaw, mukat, kag Chris Buanga ka, Kuyawan siya, uy.
Shout out from Davao Oriental, ana si Yel. Uy, shout out dia boss Yel sa Davao Oriental. Kulba na pod. Kulba na pod ang ursa. Oh, boss, kulba mo ursa, boss. Kit gini ang pads, boss. Gikaon nga buhi, guys. Ang atong pads na pero nara. Foreman Smoke gikan sa Geek Slate trying to utilize this Aegis karon na naa sa atong Pudge Desal. Asa ka sa napadung diri, guys. Asa ka pa doon itong Geek Slate ni boys. Wala sila padulungan, boys. And of course, atong bleed murag nakamatikod na diri, boys. Atong bleed. Nara diri ang bleed diri. Nara diri sa ato ang tower base diri atong bleed, boys. Di sila gusto mo gawas. Di gusto mo gawas diri bleed, boys. Pero kung ako Geek Slate ani, okay ra ko eh. Nara mo di tanan sabi. Okay, di tamo mapatay pero di pa mo ka farm at the same time. No? Okay, di mo pagtapok mo diya, pag ilog mo yan ng wave nga mo padong sa inyo. Di mo fra amo ninyang tanan jungle diri. No? Especially nga natay NP nga mo farms tibok mapa. Farm mo na tanan yung jungle, boys. Pero uy, murag si Cox diri pag problema si Cox diri ha. Two heroes diri on the side of Bleed pero uy na ni back up diri atong Nature's Prophet, boys. The back up diri atong Nature's Prophet trying to catch this pack. Darabay Hex diri atong Kotol, di kumpiyansaan diha. Pero uy, kuyawan silang duha and grabing respectar nila eh sa each other. Pero 12k gold lead na diri atong Geek Slate, guys ha. 12k gold lead na diri atong Geek Slate right now. And makakuha sila double DD. And kwaon ni Narmian ang double damage right now. On Aegis, 1 minute na lang, boys. Marukuha sa Lemon na nito. Shiva's guard is finished. Para diri sa atong Pudge diri, boys. And here we go. Nanay smoke of the seat. Gikan sa Bleeding Sports. Knowing pawala naman tong Aegis, boys. Smoke na ta. Smoke na ta during the pit, ha. And here we go. Cordan. Ano siya, boss? Pabit. Pabit na siya, Cordan. Kaya pati na to nang mapatay sa mga. Ana ang Bleed. Pero Bleed, why makita diri, boys? Kaya na, tanong asang Geek Slate karon. Nagatapok sa top lane. Although na sila Aegis. Play safe, kaya man sila, no? Kung sa pub, tingali ni boys. Ang gapabra ta, huwag na puslan Aegis kaya matarag kalit tong Aegis. Ay, buhay. Muna taga na magpub. Usahay, oy. Mga pabida nga tao ba? Anyways, boys. Uy, Geek Slate. Huwag na puslan nila Aegis, boys. Paano mo nilang gusto, boys? Gusto rin sila magpayaman. Dari ang atong Geek Slate. And we are now approaching sa late game. Happy na mag 40 minutes dito atong duwa, boys. Medyo gamay ra king kills, boys, ha. Gamay ra king kills, boys. Daarat tayo pila ka kills. 25 kills lang. Total sa ato unsa karon, wala sumbagay ka kita mo gid kayo. On the side sa ani nga series gani pa na sa first game. Wag po yung sumbagay kay na itabo, guys. Anyways, hi guys sa itong mga 33 viewers. Di ka pananaw karon sa itong Bisaya stream. Welcome pa mo invite sa mga friends dere nga mananaw dere ha. Like and share today, guys, and type exclamation notify para ma-updated mo sa ato ang mga future contents nga manggawas dere sa Bisdak Nation. And of course, follow our YouTube page. Subscribe na ba diya? Subscribe na. Matik na boys. Pero Bleed and Geek fam. Medyo laay kayong duwa, boys. Kay murag wa ko'y gusto. Grabe kayo na respetar sa each other, boys. And di sila gusto magpatay ang atong duha ka team dari ka aron. And medyo laay ang ilang duwa. Kaya sumpakay na mo, please. Kaya itong mga betters dire katong kisa galit itong unsa dire unsa silang kurente. Gibet na yung pambayad siyang kurente, boys. Grabe ha. Pero uy, scam. Medyo na-aggressive na sila din. Nawala nga pero blink in. Gikan kay Paz. Makuha niyang hook. Pero wa siya yung ma-hook na to, boys. And Pudge. Nastanan siya rin. Pero may pulos na, boys. Grabe katangka ang Pudge, boys. And going for a 3-year blade na itong Pudge Desal. Right now. So gusto yun nila makahit na yung Ursa karon. Ipasayod. Exhibition pa sa ayod, kuya sa kabusdo. Pusta naman mo diya, boss. Ito mga nag-bet diya, medyo nakulbaan na ba mo? O ano naman? Safety na ba diya? Safety na ba diya itong mga ipang bet diya? Ano naman yung mga pamati diya karon? Murag, last time, kinato nag-unsa, ha? Easy Sam Gipsal daw. Nakadaog sa bet. Ambot ka ron sa uban ka diya.
Silang bet nga team dari. Asa ka sila ni pabor dari nga murag lami kay snack no kung tawag sa bet no. Sana all. Unta mawisik-wisikan ta diyan sa mga snack di oy. China oil. Anyways, on the top lane, Cox, makita na rin si Laika. Laika ng trouble right now. Diba kayo follow up din sa NP. And Ice, igora ni ultimate. And Ice. Na battery ang ulti dito. Uy, pero si Cordan rin, pass kay pass hands. Pass kay tail si Cordan. And Cordan will just go back. Pero uy, napadakpan pa si Cordan. Nanay-leash na rin ang Sprout. Which will cancel na TP ni Cordan. And Cordan right now, nag-orb pa. Pero the damage is enough to kill the pack there sa bottom lane. Atoy, kumpiyansa kay buang. Nano day leash na to. Ang atong NP, $100 from New York, Cubao. Uy, grabe. Sayop kayo yung pusta ng kurente. Dapat i-apply ang bayad sa tubig. Tolba, boss, kay potlan yun may ani. Yak na, tayo legit kita boss. Agaga. Kalmahi lang, boss. Profile ako, dako kadik iko si bossing ba niya. Makadaog ni pila may bayad sa kurente ron 5 mil ana kogoy. Yahay ba kung madaog no. Geekslate lang daw one time ana siya kanina. Geekslate ka nagbet boss no. Geekslate daw one time ana siya. Yahay boy. Sukot mo na guys, magani boss kay wa ka balay mo asawa na boss. Gibet ni may mong kurente boss. Nako, grabe. Grabe ganito mga Dota lovers dere. Betan yun nila mga team nga gusto eh. Para uy. Bleed Esports dere. Medyo play safe lagi sila dere kay wala ilang pack boys. Nya ang pack mag dili ko kumpiyansa atong pack boys no kay makita gyud atong pack nag-side. Uy, ay sa. Nag-smoke pa gyud dere ang Bleed guys. Actually making their move right now. Wala kita na agresibo dere be. Kay ganihar ta sila yung nauna sa ato, pero Patch Giselle diri mo mutang silang damage, mawala ang smoke, layo kayo. Uy, wala bantayan, pero kabalo sila. Nana, giwulform na diri Zaki, ba? Hero, do kayong buang karon. Kit na diri 6 and the damage, pero ang snowball save gikan ka narman. Kasi pa diri si Perlo pero Scammer Gold dan eventually, pero oh grabe, do kayong buang diri kapag lang diri narman kita dagan and oh no. Geek Slate na disgrasya. Gipang kit na gipang rabisan na diri sa tong iro. Grabe nga oy, Jackie. Sakita tong iro oy. Buang nga to oy. Uy, grabe itong mga askal nga irong buang nga rabis na. Mo gitong pusa nga nimong iro ba. Grabe ha to. Sakita oy, nahilis ang patch guys. Sakita to oy. Oh my god. The damage output from this Ursa and Roshan na spawn pa jud. Uy, tanawa na Roshan. And aga ng Scepter available na ni kung makuha ni Roshan. Tanawa na Roshan boys. Okay na Roshan guys. Alina. Si DJ. And kamao pa Geekslate boys kay Giscatre sa Illuminate pero uy paspasan ni ba? Paspasan ni. Nanamday si Ice ato boys gimog irumbo ang si sa uy. Jackie. Kayata to eh. Grabe ka buang adto sakit kay nge. Sakit kayo ang Ursa. Grabe. And Aegis makuha sa tong Ursa barog ihatan pati ang Aghanim Scepter. Pero oy nanakoil diri si Cox sa dakpan diri. Potol on trouble right now. Muji pa baka sila ani. Jackie na karon pero una pa sila line pang abot diri kay Cox pero uy Cordan wa pa gilungan na tong Cox diri. Cox gadagan staying the trace and HH by. Pero uy ang first stop medyo ni Campos and Cox will just TP. Pero uy nanapod ang irong buang oh. Irong buang nga isa. Atay nangamong si Yunsa ice diri boys sayang iro-iro. Duha na sila. Ay. Dala sa partner boys. Ay sana all na partner. Sana all na partner. Anyways, woro. Tuara tangkong yun ang sudan. The design is very rabies. Tanawa boss, tangkong din mong sudan ron boss. Ay, ako. Grabe o, hilis anong patch guys. Uy, from ganina nga unsa, di madutlan nga patch. Karon dutlan na yun. Grabe, sinimulan ko to. Lang maniniwala sa paligid ko. Nadutla na ang patch. Gikaon-kaon lang sa irong buang.
Kita to eh. Tugayan ang kamubo na to eh. Pero force dire. Lang items na tong Nature's Prophet. Na sa satanic po na tong Nature's Prophet boys. And medyo yayay. Na dire. Atong Nature's Prophet po. Pero Jackie. Maro dire na to nakita boys. Ang power sa atong Ursa Warriors. Dire sa late game. Medyo makaruwas naman yun. Especially with the buff sa Iro-Iro. The doggy bite. The dog style. Ano itong Ursa Warrior? Grabe. Sakit kayo eh. Sakit kayo. Oh, here we go. Pero nang nigawas lagi yung bleed boys. No, yan, wag ito gawas ang bleed guys. Nasa tower. Pero patience is a virtue daw. Ana ang bleed. Matik na. Kailangan ito mag-on sa guild. Sa atong kinabuhi guys. Kailangan ito patience guild. In order sa ato mo succeed sa atong kinabuhi. Di ba? Natagan pag quotes. Oh. Na-insert pa akong quotes. Yeah. Pero grabe ang patience sa itong bleed ganyan. Paugat lang sa tower, wala gigawas, wala papitas. Pero unsa naman karon? Kamo na pod, magtipok-tipok niya Geekslate kay ang bleed mo o ni-dominate awad sa map karon. And Ursa na man yung swift blink agaga Marilu. Medyo yayay nagsamot ang Ursa dere guys. So oo, type exclamation notified guys. Ay, kalimot guys. Matik na guys. Wa na kuryente, wa pagisudaan, patay na mo diha. Magbulad na mayon niya. Oy guys, lami man ang bulad. Boss Ryan. Paborito gina ko ng bulad, bay. So yan, pinakurat bitaw nga suka din, boss. Okay. Yayay. Yayay ang kaldero ani. Kaya bugnawa og tingog, oy takigan man sad ta. Grabe sad. Grabe sad ka boss, oy. Pero anyways, Bleedy Sports dire with the ages. Sakto ra dire ka tapok. Dire on sa ilang triangle. Mura gusto sila mo push sa dire and libre nga tao na dire. On sa Bleedy Sports and gahinay-hinay dominate dire ang bleed sa map sa ato ang Geekslate and second tower na sa tilang tirada karon. So grabe atong Ursa dire boys. Medyo mayaman ang buyback status sa to boys available sa tanan Geek Fam. So, mapildi sila clash na rin. Ang sila, buyback ka, pwede na gamiton, guys. If ever na, pero there's the hook! Gikan sa atong patch, insta-break sa unsa na hex ang atong Jackie karon kadaghan atong Ursa, pero sa on trouble, mapatay ata nila ang first life, pero nag-iniro na si Ice, and murang idug style po nila diri si Ursa, idug style diri to Ursa boys, and bantay mo niya, duha kay rumpo ang diri guys, force na hilis, pero to Scar, Norman, nice double diri to save force, save diri. Oy, na-try diri channel ni Dubo, pero Dubo na disgrasya, pero grabe ang ultimate na CM. Walay ka cancel na matay na to Elder Titan. Gisumbag na naman ng Ursa on trouble right now. Katagandagan. Gikuki pero nice double nga mula ka. Pero uy, di mo dito siya. Pero uy, wa pa naman dito si Force. Di buyback atong Force diri. Kotal of the Light. Nag-buyback na bot. Pero shot. Grabe na kulong ang atong Ursa. And grabe nga shot gikan kay Norman. Secure the kill para sa Ursa. And grabe. Dili ina pandog style nga style guys. Para mo daw kang bleed at nga clash. Ages na galit to ha. Pero napugos pag buyback si Cox o siya sa. Force at nga away guys. Pero para sa inyo guys. Worth it rabi ito guys. Tano. Next. Ilang goal na patyo ng Ages. Patyo ng Ages. Na okay. Nag-ulti si Unsa pero ang irumbuang. Sakit lagi ng irumbuang. Pero kung di ka kalihok. Na snowball save pa yun. Medyo na delay. Agaga. Ano ang ulti sa Unsa guys? Si Emoy ka cancel. Atay, sakit na ng Ursa dre. Yayay. Disgrasya pa no? O katong ice shard pa itong ni Norman. Grabe. Grabe ang ice shard sa taas dito guys. Nakapatay lang Ursa. Ngay, siyempre delikado to. Wala tingin naigo sa shard. Makatakas pa itong Ursa. Pero uy, going to the top tier tower na nga itong Geekslate. Nanuktok na deres barracks dere ang mga bisita sa Blade, ana sila gubaon sa namo inyong barracks guys. Naka ng mga cleaners per today. Matik. Wala ka. Grabe si DJ ato eh. Gi-ult shot man ang time sa Russian. Thanks. Gi-ult shot ni DJ ang time sa Russian. Gi-dag thanks eh. Pero actually guys, ginatime man na nilang Russian. Kabala na sila sa Russian timer nila. So, matik na boys. Yep.
Yap na pod guys. Yap. Kurata na yung bulusan nato ani ataya MVP to Scar for that play. Mate, gabi ato mga so agree ko na boys. Last play no to Scar boys. Murag siya gyud naka snowball save, naka burst port, naka ang last din sa ice shard. Mo gito naka-save silang lahat. Amo ka sang ilong boys. Sorry kung sigo ko sa sang ilong boys. Pingot kay guys. Padungay ko sipon sa muka eh. Pero guys, ay kabala ka guys. And Geekslets po, Russian is spawning. In 1 minute na lang boys. Murag dire ng decider guys. Murag feeling nyo boys, maabot pa rin 60 minutes boys. Makuha ito mga tier 5 item boys. Ito mga unsa, Giant's Ring, ana, Peso 2. Kapit na 60 minutes, 50 minutes ata. Pero uy, nice smoke of the shit coming from Bleed. They are now trying to close this game. Ala sila, wala naman i-buyback din Geekslate guys. Gina taan eh. Gambala, pati lang natin si Forsog, si Cox, si Cox, ang i-buyback at nga time. And they are now trying to scout na ng Wolf. Go na una ng Iro boys. Para mo scout, pero wala sila makita dre guys. Wala sila makita dre. Ang Bleed karon. Wala lagi makita dre Bleed. Kaya ang Geekslate karon medyo safety ra sila sa ilang own division ra po dato nga Geekslate. Kaya na Cordan. Octarine Core naman going for the Aghanims Scepter. Katong unsa na boys? Ang Aghanims sa yung pack boys, katong shard sa una. Kada ba itong malagpot pag i-winning rift boys? Muna nang ag sa pack karon boys. So gusto ata nila magkayat pag sabutoy panglagpot ng mga buang. So ating auto break pod sa coil. Kung unsa second nimo ma-coil second. Anyways guys, na-pause na rin. Technical difficulties. Shout out sa mga viewers there. Don't forget to like, share, and comment down exclamation notify sa atong stream na rin. And of course guys, namin YouTube channel guys. So palihog na lang ko. Subscribe mo dadto guys. Matik na. Kaya mag-post mo dadto sa mga contents. So sa mga daan na mo ang mga stream. And of course, sunod ata unsa na mi dadto, mag-live na sad mi dadto. So crowd, hoy, walay buyback. And crowd control sa pack. Sakto dyan na mga bossing. Mo gani mahitabo later on pumakuha ng aga ng scepter dito sa pack. And this is a keeper of the light going for Aeon Disc. Gahulat i-unlock na lang niya later ang Aeon Disc boys. So mo nang style karon sa unsa no. Basta mo palit ka og Aeon Disc is dili siya nimo diretso buon. Kibali i-lock sa nimo ang isa ka component, say yung recipe or point booster or energy booster, i-lock sa nimo na. Tapos pag kailangan na nimo i-unlock, let's say if it's a grabbing in the burst double, kinabi usay guys na nga. Mapapre mong Aeon Disc nga di nimo gusto, like simple. Orbra og winning rip sa pack, mapap naman na. So muna gusto ni Cox nga i-unlock ra ng magamit ra ni Aeon Disc later on pag kanang crucial kay nga damage ka mapadong saya. So kasi lang water break ako kabay guys ha. Kaya medyo giuhaw ko guys, init kay ng away. Pero guys, hala ka dira. Makasabak baka ni kay daddy karon. And here we go. Geekslate og Bleed medyo dul-dul na ilang tarima dari guys ha. They are just playing onto their vision right now. And neither of the teams wants to go first. Murag ulatan pa nila mag 60 minutes ni boys. Grabe ha, oy. Grabe kasi play, oy. And Russian, ba yung Russian boys? Napag-iaga ng scepter. Refresher shard available na para sa atong next Russian boys. So very crucial gyud atong next Russian kill. So as we can see right now, dire ra gid sila gaduwa sa Russian boys. Ang both teams, so neither of the teams ang gusto mahatag ang Russian. Uy, maghirang Oli, Jandy, shout out ya. Boss Oli. Jandy, Wakoko. Ng CDO. Shout out ya, boss. Pero uy, grabe na dere. Right now, Bleed Esports, wala gyud gusto mo hawa dere ilang teritoryo sa amo ning teritoryo, guys. Amo ni Russian, why makapuli and both teams naragid diri duwa, boys. Balag ato ba parman dali kayo nga neutral na di kita mahawa ni ato nga Russian and init ang atong ansa. And of course scary na kay nga dog style na pud karon oy later on. Ganina medyo
Kutsa mo to sila guys, medyo nag-dive gud sila sa tower na to guys. Mayroong buang niya oras na kanina. Pero murag napatoy tower mga good boys. Murag wala sila kay vision. Yeah. Medyo na control gud sila boys pero grabe. Maabot pa tag 60 minutes dere boys. Feel ako boys, feel ako. Tsaka kaya itong tuwa boys. And si kisa to Ice going for I think Hex to ang padulungan sa itong Lycan later on. And grabe drawing ang dress map guys oh. Dream mod to. Alright. And Jackie Disal with the finish nullifier. And daga na sila cancer karon sa mga Ethereal Blade, mga Guscepter diha. Libre kit na ko karon. Libre karwas ako dito sa inyo ha karon later on. Kung masakpan ta mo pero tan-awa goy, sige rag-farm ang duha ka teams. 55 minutes na boys ha, partida. Way ka sumbagay boys, pero uy, nadunggan ata ko. Na-smoke of the city gikan sa bleed. I think they are trying to catch someone. Kikabalo sila diri nga, diri na sila sa Russia magduwa boys. Pero dubo diri, na-pop niya yung smoke boys ha. Dubo, makita na sila, pero uy, isugdan diri sa bleed Esports ang ilang Roshan. Roshan is falling down so fast, pero scam. Mag-try hook diri, uy, gipalagpot ni Cordan. And hiyo na karong buang. Nanang dog style diri part. Dog style makuha ang Aegis karon ni Jackie. And Jackie, nakulong dito sulod si Jackie thanks to the shard. Ayun, wala ray. Nahitabo, Aegis ra. Aegis lang boys. Why nangamatay? Si Roshan lang. Grabiha, uy. Grabiha gyud. Sila mabitlod siya to diya. Kuyawan na ni ba? Boss, hapit na bagunda diya boss. Brand out. Wala na kurente diha, boss. Medyo kuyawan na rin siya atong bossing diya na posta sa iyang kurente, boys, ha. Here we go. Uy, nanayon sa dress DJ, guys. Nana siya luwa-luwa atong sa Snapfire yung aganim scepter. Nana siya gobble up, pero uy, Geekslate dire. Trying to make a move. Nag-smoke of the city dire ang Geekslate. Uy, kitsa kailang masapnan dire, pero naman sa base taran ang bleed, guys. Nasa base tanan, kamaong sila. Pero uy, pinakadool dire si Cordan ha. Cordan ha, pag mugawas si Cordan, medyo hinay-hinay diya boys. And Geekslate right now. Ipa-scout na dire mga imaw ni Ice. Mag si Ice dire makita boys. Nang lakag na sila. Yung sa kaila masakpan, Cox right now and Narman. Mo ikadagan and wala kalakag dire ang bleed. And mura tag cut in mouse dire boys oy. Sa makita lang god sa malakag lang. Puli-puli unsa lakag. Ang unsa dire. Both teams we are now approaching and Hex is finished Lycan right now. We are now approaching sa atong 60-minute mark in mga tier 5 items right now. Manggawas na ni guys. Halaka. Oh no, nadakpan si Force dire, nabaka sa live vision. Onto this Nature's Prophet, pero nagitulog-tulog din si Force and Force will just TP pero natin refresher para i-coil balik si Force and Force 1 versus 5 ang peg ni Force and Force will go down. And grabe ito nga refresher. Uy, unsa naman ko guys, ang 25 pa rin pack guys. Mo pierce na sa immunity ang coil. So, higit ka makabi-KBTP gila to. So, buyback naman si Force ha, pero 5 buyback available sa atong Geekslate ata si Scam makakuha din sa karon taod-taod. Na buyback guys. Pero uy, big kill gapon kay Force guys ha. Kay it will allow them to move around the map karon. Pero DJ, tanaw na to na yung gobble up Disal nga skill. Gobble up Disal nga skill ni DJ karon guys. Kung naa ba ni play murag pila ka unon to niyang Ilyo ay iluwa dayon. Style ni DJ ata. And of course, Cordan, tipping na dire sa mid ha. They're trying to push the second tier tower sa Geekslate and makita nila si Scam dire. And Scam, uy, the coil will miss! Cordan. Pero ana ang bleed, okay ra. Kuha bitaw na ko yung tower, pero ang Aegis, pila na lang kami sa Aegis. 2 minutes na lang itong Aegis ka rin boys ha. Ayan na, magalisid yung Saka dire ang Bleed Esports. Actually, silang duha ka team, ang galisod yung Saka dire.
sa mga respective high ground sila. And of course, nabali na ang hangin karon guys. Ang Geek Slate Depot ang gatapok sa ilang base. So 1 minute na lang boys. Magawas na ang mga magic items, mga buwisit. Kasi yung gusto nga magawas ng item dere boys. Giant Sing dali boys ba? Ano yung patch? Nice gihapon. Giant Sing katong Book of Shadow, Chada yapon to. Pero aysa, magkita ay sila dali karon. Uy, Jackie, ni dagger in, pa Jackie, wala na makita nga target. And 60 minute huwat rata ni boys. Mangawas lagi ni boys. And 60 minute game na ta, approaching na ta karon boys, officially 1 hour na atong duwa boys. And andam-andam niya, neutral na tanan, kaya andam-andam na rin sa atong mga items nga manggawas. So Jackie, now with the Aegis, 30 seconds na lang yung Aegis guys ha. So igo na sila nakapush og towers sa iyang Aegis, which is okay. And nang drop na rin Apex. Ni-drop na rin sa side of Blin ng Apex boys. The Giants ring, nigawas na. Pila ko kasi nilahatan ni Giants sa pilaw sa Ursa, tsada ni. Ang Ursa. Ang lako. Wala ko na rin Ursa, tawa guys. Tawa guys, zoom in pa yun nila guys. Wow. Kuyaw ka rin Giants ring boys, kay mga lahos-lahos na siya boys. Wala siya Pakistan boys. Oh my god, and Ursa, na Giants ring nga ng Book of Shadows. Nanggawas kita mga ganahan nga items boys. Oh, Book of Shadows guys, katong unsa bitaw. Katong murag second skill sa Willow. Pwede na mo siya gamiton sa kauban or sa imong kaugalingon. And Arcanix Armor, nigawas mo dire, and Desuto. Uy, Desuto nigawas dire sa tsada lagi mo drop dire sa bleed ay. Pangit kay Geek Slate. Kay Arcanix Armor, although tsada Arcanix Armor guys kay AoE nga magic nga murag pipe guys mamagana. Arcanix Armor. And X Machina kanang maka CD sa item, pero na dre giberahan na lang patch, nakuha na dre ang patch right now, and patch on trouble right now. Na dre ang split earth, gimo nanang irong buang guys, duha ka buok, and gilabay na dre sinsa, pero Narman dre on trouble right now. Roundman kadagandagan Narman, nakabigibis siya, pero kaya baka nilapat yun, and Narman will just safely go away in exchange sa matay ng ilang. Grabe, marag di na gyud gahi ang patch ron guys. Wala na gahi. Naka-Desuto pa yun. Kasi nakuha, ay, ibalik ng Giants ring sa Lycan. Ang Desuto kay nasa atong Ursa, bantog ra na hilis. Gidog style pa, gihimo pag irong buang. Ay. Kita naman, uy. Pirate Hat. Ako ano yan, the rated item ko ng Pirate Hat para sa kuha ha. Kaya ang Pirate Hat, makatag siya gold. And of course, ang Pirate Hat, makapaspas, may attack speed. Paspas ka ng attack speed na mahatag sa imo. I think, 40 ang mahatag. Ay, if I'm not mistaken, 30 or 40 ang mahatag attack speed sa imo ha. Sa Pirate Hat. So, sada ka pang Pirate Hat, kay kanang mga bounty ba? So, yung mga buyback, mga crucial na buyback diya, kulangan mo. Good sa gabon. Pero, mas digalahin kong drop dito sa bleed guys. Desuto. Naka-Desuto rin. Napag unsa kaning Book of Shadows dere ang atong bleed, pero Searstone ay pa na drop. Kaning Searstone guys is mo ni siya ang murag scan, mo siya scan, pero makita gini mo kung kinsay mong scan. Nagid kay vision. Ang scan ka magpula-pula lang. Mo warning lang sa imo nga nay tao dito. Ang kaning Searstone mo gid unsa mura po siya og telescope nga mohatag og cast range bonus. Tas at the same time, yung isa pa ka-purpose is maghatag siya og vision. Naku, ini nga vision, boys. Murag tibokros yan, maunsa niya. Visionan niya. Murag anak adako. Ang vision sa Searstone. Pero ang X Machina, nadari kayon sa nadari kay Nature's Prophet karon. So, maka-CD na siya ang mga skill. Maka-double BKB siya, double satanic. Nga itong Nature's Prophet later. Na-pack. Nauman na yung unsa, Nauman na ang overwhelming blink and grabe damage ang ma-provide sa itong pack karon. Uy, ang patch karon, Refresher Orb atong patch guys ha. And here we go. Smoke na dire. Gagamit na sa Geek Slate boys. Sila pa dong dire. Nakaka sila makatch, pero ang bleed nara sa ilang jungle right now.
Dool ra gyud kaayo ang bleed. So as we say, kung asa sila, na bleed right now. Naara dire. Play safe ra gyapon ng build ng tirada oy. Gusto na sila tindog silang ward boys. Saon ka ni karon. Way kahumanay and ang geek slate. Dira po sila gusto mo tindog sila pero magtagbo na sila. DJ nakita sa gym sa sud. Gym sa sud guys, halit na kuha ani. Kuha na yung gym guys. Pero medyo sige lagi sila tansya guys. Ganiha pa rin. Radiant are scanning. Itong bleed karon. Tara de, big slate karon. Medyo force. Anytime, pwede rin daw siya mo-TP si force Pwede rin daw siya mo-TP anytime. And Geeks, trying to find something. Basic, sa posible mga mukatning ay clearance sa pack guys. Pero ang pack, playing safe right now, knowing what siya makita on the side of Geeks. Pero Russia, grabe, hilis! 5 seconds pa lang na. 6, 7, 8, 9. Grabe, 9 seconds sa Russian boys. And Lycan. Grabe na rin. Kasi pa may wala ags dere sa Blimor naka-ags sa mga tanan. Baligyan niya yung Aganims dahil. Siya ni kaon sa ags. Ag shard. Ang Lycan. Plus money na po to. Uy, jacket din naka-smoke sila guys Nakita nila nga nag-illuminate this Kotol. And 150%. So, yun pala. Bright, hindi ako mga viewers karon da. Bright, hindi nato mga viewers guys. So, time check guys! 65 minutes ata guys. Going for the 70 minutes. Game mark karon and of course, grabe ka ng duha ka team karon dyan. Full item ta karon guys. Dire makitang katag dire karon guys kasi mas gahi sila karon. Full item ay ta dire. Walay item ani nga duwa guys. Walay item dire nga duwa. May item. O nga boss, 2 hours gameplay, hapit na. Pero at 70 minutes pa lang ta, padung pa lang ta. On to after 70 minutes boys. And mora grabe. Sada kay kaduwa boys. Di gid ka kahuman ba ang class boys, buisit. Sige ra farm. Tano ang kills pa. Wala pa man atong kills. 35 kills pa boys. Mag 70 minutes na ta. 35 kills gapon ta. Pero natay 28,000 gold lead. Ang Blade Esports guys. So oy, nana di Aganims day si Narman Nana sa atong sipa-sipa guys. Medyo hardlock yun ay masaka dari ang onsa boys. Need ng full item ng support daw bago mag-clash. Oo. Basig onsa, basig anak sila nga. Di ra pwede ka mo core ang bida dari karon. Bida pud mi diri uy. Buang man mo. Wala again guys. Sa atong viewers dira, grabe kay exciting nga match karon. Init kay nga laban guys. Don't forget to like and share guys para makita mo sila ning init nga laban karon. And of course, subscribe na po sa among YouTube channel, this Duck Nation. So, tara sa comment section, makita ra na inyo ang link sa amo ang YouTube page. Pero, uy, Cordan dito with gagapayamanan na 10k, hapit ang kwarta ni Cordan boys. And, grabe na full items na tanan boys. Wala na kayo mapili, pa level 30 na siguro sila boys. Igo na lang pa level 30 na nga kwarta. Natay 10k sa pack. Ang Ursa nga na 8k. Ang CM na 3k, mayaman niya po ng buang. Tapos na po 4k. Pads na 6.5 dire. 6.7 po ang quarter. Why mabut nga na ang kwarta boys? Wala na mabut ka ang kwarta. Wala pa na human boys. Wala pa na human boss Allen. Kamulo parang karon padulong na 70 minutes atong duwa. And Bleedy Esports. Hindi nila gamitan nilang ages boys. Masa lisod isaka asa. Yung ilang comment tala na guys no. Ilang comment tala ani ana tala sila nga. Ulatin na lang masayo pang unsa. Ulatin na lang masayo pang kalaban nato. Pero ang problema gani, ang ilang kalaban is gahulat pod kung masayo pod ang bleed. So gahinulatay din sila ni guys. So unsaon ka na nila guys no. Para mahuman nila ang duwa. Ang bleed dari karon medyo kapamasin na dira barag lami na daw kay ihapak og tower guys pero nana dire mo nag-iro ang atong ice pero uy
Si Jackie dere ano mang pyro hero ni Jackie dere wa pag-imong hero ni si Jackie boys pero nana the dog style ni Ice. Gikit-kit ng tower boys. Finally gikit-kit ang third tower pero na fortification available. Tower is under And wala gyapon nagubad dere pero uy padayon na gyapon sila Jackie on to the tower right now padayon ba ka sila sa barracks right now. And the blinding light sa Kotol og illuminate sige nag-spam dere atong Kotol boys. And nahilis na dere ilang tower thanks to the Desu 2 sa atong Ursa and fortification again gipop and anang flashlight for alat sila sa top day may kundi mo mag-skill tanan op nana sa top dere ang bleed oy gihex dere si Jackie pero Jackie na may ages dere for 30 seconds at kani nga minute hour pa yun naguba and mo si DJ mo tiwasan ni boys si DJ mo tiwasan ni boys and ka Andre uy pero uy normal okay kita to eh! Normal! Kikit sa irong buang! And Jackie right now, the dog style right now, scam. Nakakaroon din ka, BKB ng pop na karoon, pero uy, Jackie yung ginarite ka, ginarite ng force, pero Jackie yung trouble right now, Jackie ginarite Jackie, try yung force na pop, pero wala na yun, pero Jackie ginarite pero nana plus set na rin, pero scam, oh, kikit sa mga irong buang, and the damage for scam is enough. Wala na yung buyback sa scam, guys, pero ang mga irong buang na rin, nga nag-push na rin karoon, pero uy, iambakan niya pa rin Cordan on the backlines, pero uy, namatay po si Richard's Prophet, buyback na karoon sa tong NP trying to defend this barracks side na, pero I think this is not enough. Tulog daw ni Cabanes pero anas Jackie kumano na namo ni Ghost. Pero anam sige. Responsable to rin nga gamers boys. Ato sa ning Mega Class pero nanang flashlight gipagawas na diri ni Control dali pero layo kayo. Force trying to defend this pero nana kisumbang diri si Jackie pero Jackie lamaw. So kung yapon na diri ang pangit-kit guys pero Janwell right now on trouble gipa ulan-ulan na ni GJ and CM will go down pero cool down on the backlash pero oy Force 3 1 versus 3 daw guys buto ko na mga si Force standing still hala ka siya ganit ko yung dugay ka mamatay na rin ni NP oy NP go 1 versus 3 buto ko na mabukta pero nana dog style kain mo laikan gabang-gabang na dito laikan na hirong Rabis na rin mo Janwell nag-ultis to with the flashlight available pero hawa dito sa 3 Blade Esports pero katagdagan na naman trouble natin double kill na para Jackie pero Janwell dito ka panin kamot and CM will go down and Bleed will finally take this 2-0, nag-top out na yun atong Geeks League guys. And atong daog for this series Dire's middle is ang Bleed Esports. Grabe 2-0 nila guys. 71 minutes pod lagi. Woohoo! Grabe sa dato nga duwa guys. Uy! Woo! May gali. Tanaw mo guys. Grabe ka tsada nga duwa boss. Nice one. GG ko din nga itong Geeks League dere guys. And ang makadawag sa first series karon is ang Bleed na 2-0 na nila. Muna nilang first win karon. Sa atong Bleed Esports. So grabe congratulations sa inyo sa inyong 2-0 standing dere sa atong series. But anyways guys, stay tuned. Kay mo balik pa ta around 4 PM para sa atong next series which is Talon and Polaris. So, muna itong second series for this afternoon. So, stay tuned mo guys. Balik ra mi in a minute. And dagger out sa ko boys.